Okay, may hatag na to si Brad Boy. Ha? Yung kung bagit nila nga. Okay. Kining Romano, Katoliko, may gito ni Cristo. Pero diri sa Mateo 16:18, Okay. wala ba'y ganang gi-explicar lang ganina nga walay iklaro diri nga Romano Katoliko, walay mabasa. Aha. Mo nilang siguro kay mo man ilang gikon nga walay mabasa pero giangkon man okay lang ni kay giangkon man nila kay daghan man pwede angkon ani. Pero wala mo pwede angkon kaamuan Sige, unsay pangutana? Ang pangutana na ko ani, wala may mabasa diha nga Romano Katoliko. Nganong ila man yung gipugos nga sila nga dili man Romano si Kristo di Hudyo man. Okay. Nganong giangko ninyo nga si Kristo Hudyo man? Okay. Nagingon circuit nga claiming and proving are two different things. Pag-angkol o ang pagpamatuod o hala ka malaglaing butang. Yes, amo ang gi-claim pero amo ang gi-pruebahan. Dili sama sa inyo nga claim na mo puro wala mo'y prueba. Di ba? For example, wala mo na-claim kay di gid mo kamo. Di gid na kamo nang ingon sa Mateo 16:8. Walang dili mo ka-claim. Kay kami man gyud na may katulo. So mauna nga gi-claim na mo ngano man tungod kay naa mga squatter pareha 7 Adventist. Mo na nga amo ang gi-claim, gi-reclaim na mo na naghatag ko tawag ka ng prueba nga kining mo ang punduga mo ni ang iya ni Ginoong Jesucristo. Karon kana magong term nga Romano manggod ang deception manggod na circuit. Gihimo manggod nila nga rasa ba? Dili ang term nga Roman Catholic, it is an ecclesiastical term, not racial term. Walang bogus o piki ng argumento nga si Kristo Hudyo di man Romano. Kana deceptive argument na ilag ang argumento. Kay ang punong Romano Katoliko wa na magpunting sa rasa. Nagpunting na sa pagtuo nga gikan sa Jerusalem na abot og Roma tungod sa Roma ni kaylap sa tibuok kalibutan. Mo na ang among pagtuo. Dili ka tungod kay Romano Katoliko gitungod ni Kristo pud Romano no dili na mao deception na. Ano man kay ang term nga Romano Katoliko, it is an ecclesiastical term, pangsimbahan nga termino, wa nagpunting sa rasa o bisan gani ang term nga Roman Catholic nagapunting na sa tanang rasa ka tibuok kalibutan gud. Di lang kita Roma. Diba? So, abot pasabot ako, Romano Katoliko, Romano pa ko po. Yung Pilipino pa man ko. So, abot yung pasabot, the term Roman Catholic is not referred to the racial term. Kundi ang term na Roman Catholic refers to the ecclesiastical term na nagpunti sa ingon ni Kristo from Jerusalem to Rome hangtod sa tibuok kalibutan. Alang sa mga dugang videos and informations, just click like, subscribe, then click the notification bell for more updates.